Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa uban ni Dr. Iris ug ni Sibi nga magpasalamat sa inyong pagpadayon namo sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna nga atong sugilanon naguluhan og politikanhong dinastiya. Atong isgutan ang politikanhong mga dinastiya kutob sa akong mahinumduman diri sa ato sa Subo o sa pipila ka bahin sa Pilipinas nga maabot sa atong pagtuki karong hapon. Ug sama sa naan mosalig ko nga kamoy mo tapak sa mga dagko kayong pahak, dagko kayong kuwang ining atong diskusyon karong hapon sa inyong kaugalingong kasinatian mahitungod sa politikanhong mga dinastiya. Dinhi sa atong nasod, nahibaw ta nga usa sa labing dakong problema mao ang pagdominar sa politikanhong mga dinastiya sa atong sistema sa politika. Mao ning wa gyud ka usaban bisag kinsa pay mapili, bisag kinsa pay manglingkod kay either mga sakop sila sa politikanhong mga dinastiya, gipadagan sila sa politikanhong mga dinastiya, gigastuhan sila sa politikanhong mga dinastiya, nagrepresentar sila sa interes sa politikanhong mga dinastiya. Ang akong yano tinamban nga definition sa politikanhong dinastiya mao nga sa ka politikanhong pamilya o sa ka political organization nga ang ilang gipatigbabaw mao ang ilang personal, politikanhon, ekonomikanhon nga mga interes dili sa nasod, dili sa katawhan. Kasagaran sa porma sa politikanhong pamilya dinhi sa ato mao ang mga extended families gikan sa mga ginikanan ngadto sa mga anak, ngadto sa asawa, ngadto sa pagumangkon, ngadto na sa mga in-laws, mga umagad, mga kumpare, mga kumari, ngadto na sa uban pa nga mga sumpay tinai sa mga politikanhong pamilya. Sa katapusan nga pagtuon, niabot og kapin 80% na sa mga local government units dinhi sa Pilipinas ang kontrolado sa politikanhong mga dinastiya. Imagine unsa kadako ang kadaot na himo sa nasod kung ang 80% lang sa 110 milyones kapin ka mga Pilipinon ang nagbuot unsa mahitabo unsa dili mahitabo ining nasura. Mao na ang kayawanon, mao na ang kabinuang, mao na ang tampalasan sa mga politikanhong dinastiya. Of course, an argument could be made nga na may mga politikanhong dinastiya nga maayo, na may politikanhong mga dinastiya nga mga takos ang mga leader. Daghan kay tang tawag nga example, pero sa kinabag-an ang politikanhong mga dinastiya, precisely nagdinastiya sila kay gusto nilang ipatigbabaw ang ilang hinakog nga mga interes. Ug sige man gitag hisgutron sa atong 1987 Constitution tungod sa People's Initiative, tungod sa Charter Change, ma-Constituent Assembly man, ma-Constitutional Convention man, apaagi sa pag-usab sa atong 1987 Constitution, klaro ang atong 1987 Constitution na nagdili sa politikanhong mga dinastiya. Ang sayop lang nilang Constitutional Commissioner Hilario Davide Jr., Christian Munsod, Rene Sarmiento, Regalado Dodong Maambong, subuano na si Maambong sama ni Davide nga nahimong representante, nahimong sakop sa Constitutional Commission. Ang ilalagyong sayop mao ang buwa nila pagpatuman sa pagdili sa politikanhong dinastiya. Ilang gisalig sa Kongreso ang pagpasar og enabling law pagdili sa politikanhong mga dinastiya. Ug hangtod karon nakatag-an ka, wa gyud mo pasar og bisan unsang balaod batok sa politikanhong dinastiya ang mga sakop sa Kongreso precisely because they belong to one. Mayoriya nila mga sakop sa politikanhong dinastiya. Busa nganong ilang putlon ilang kaugalingong liog. Nganong ilang purilon ang ilang kaugalingong politikanhon, ekonomikanhon, personal nga mga interes. Unang karong hapuna, tuguti, bisan dili takos, atong hisgutan kinsa man ni ang mga politikanhong dinastiya dinis ato sa Subo ug sa pambahin sa Pilipinas. Pinagi sa pagbutang o bangangan sa atong politikanhong mga dinastiya tigali ato ma-concretize ang atong ideya unsa kadako ang kadaot nga nahimong ining politikanhong mga dinastiya dinis atong nasod, labi na apil na dinis ato sa Subo.
Pasaylua din ako mahisgutan ang tanan kutob rin sa akong mahinumduman. Ug nahibaw na baya mo mag 60 anyos na ko karon tuiga, di na ko kahinumdum sa tanan nga angay na akong hinumduman. Magsugod ta sa probinsya sa Subo. Ang kinadak-an ron or ang labing gamhanan karon nga politikanong dinastiya mao ang mga Garcia. Gipanguluhan ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Iyang anak nga si Cristina Garcia Frasco nahimong mayor sa Liloan gitudlo pagkakalihim sa Department of Tourism karon na sa gabinete. Ang iyang umagad ang bana ni Cristina si Duke Frasco, kongresista sa ikalimang distrito, karon deputy speaker, usa sa mga sinaligan ni House Speaker Martin Romualdez. Mo nagkalito silang kalimot na aliado sila sa mga Duterte na sila karon ni Romualdez o ni Marcos sa dihang binirahay na kining duha ka mga grupo. Ang manghod ni Gobernador Gwendolyn Garcia, si Pablo Jan Garcia, mo'y kongresista sa ikatulong distrito sa Subo. Iyang pag-umangkon, mayor sa Barili. Anak sa iyang manghod nga si Marlon Garcia. O daghan pa kaayo nga mga kaliwat sa pamilyang Garcia nga naghupot og importante nga mga pwesto. Iyang paryente si Vice Mayor Raymond Alvin Garcia sa Cebu City. O kuyawanta, inig dagko, inig dagan ini, musud ang kagaw sa politika, ining uban nila mga paryenteng nahimo na sa mga abogado, mga abogada, nahimo na mga negosyante, managa ni sila, kuyaw mo daog. Kay sila'y nagkontrolar sa politikanong makinarya din sa Subo. Muna'y usa sa mga disadvantages sa politikanong dinastiya. Tungod kay nakagamot na sila mo ay magkontrolar. Kinsay mo daog, kinsay mo hupot sa labing importante nga mga pwesto. Sa barangay, sa lungsod, sa syudad, sa probinsya, sa mga distrito, ug bisan sa nasudnon nga mga opisina. So tungod silang hold sa local politics, hasta ang mga national politicians beholden sa mga politikanong dinastiya. Mo nang dili gyud mangisog ang mga senador. Sila mismo sakop sa politikanong dinastiya, di gyud sila mangahas pagsukwahi sa mga local political dynasties. Kay siruhan sila, mamumbon sila sa maabot nga eleksyon. Gikang Gobernador Garcia, aritang Vice Gobernador Davide. Example ni Davide nga wa gyud mosud ang politikanong dinastiya. Gawas ni Davide, I don't know, doon na ba sila pariente? Doon na ba Davide nga o pariente ni Vice Governor Davide nga konsihal sa Argao? Wa gyud. Dihang nahimong konsihal o nahimong Vice Gobernador, hantod nahimong gobernador si Junjun Davide, murag wa ko kahinumdum nga ang iyang asawa nang ambisyon og dagan og politikanong pwesto. Wa ko mahinumdum iyang amahan human mo retiro sa pagka-Chief Justice sa Korte Suprema ng ambisyon. Gitugpo ta ni si Jun Davide pagka-senador sa una, wa gyud. Di siya gusto nga magsugod og politikanong dinastiya. So credit nga to sa mga Davide, wa gyud dili kapasangilan ang mga Davide nga nagtukod og politikanong dinastiya dinhi sa Subo. Yet, o kini leksyon ni sa mga politiko, di ka kinahanglan magtukod og politikanong dinastiya aron mahinumduman ang mga maayo nimong buhat. Karon kinsay makalalis sa maayong buhat sa amahan, sa apuhan, sa amahan hasta sa anak. Tulo ka henerasyon sa mga Davide na nagserbisyo. Ang ilang apuhan, si Hilario Davide Sr., magtutudlo. Si Hilario Davide Jr., nahimong COMELEC chairman, nahimong Chief Justice sa Korte Suprema, nahimong assemblyman, na politiko at one time, nahimong Constitutional Commissioner. Huwag makalalis sa mga accomplishment o mga maayong kabilin. Ug ang iyang anak, wa magpakawaw. Si Vice Gobernador Junjun Davide, wa mahilambigit o mga iskandalo, pero kung pakaawaw man kini iyang pagpakahilom sa mga pataka lang, paturagas lang sa provincial government karon, kana mo gamayng buling sa iyang pamulitika ni Vice Gobernador Junjun Davide. So sa top 2 officials sa atong probinsya sa Subo, ang usa ray guilty sa pag-perpetuate o sa padayon nga pagpalambo sa way ko kaawaw, way ko kaikog sa politikanong dinastiya sa mga Garcia dinhi sa ato sa Subo. Arita sa Cebu City, si Mayor Mike Rama sa iyang kredito, wa pa. Nagplano baka ni siya, pero wa pa mo padagan sa iyang mga anak. Doon na siya kanta nga padaganon pagkamayor sa Cebu City, samtang siya ay magobernador sa probinsya. Ang ipuli pagkamayor si Malu, ang iyang asawa, o niya mudagan pagkakapitan iyang anak, kini si MJ, ang iyang kamanghuran. Pero kining duha niya ka anak sa una niyang asawa,
Gidungog tong amudagan si Attorney Michael Rama wa man sad madayon sa pagdagan pagkakonsehal dinhi sa Cebu City. So wa pa'y politikano dinastiya si ang mga Rama dinhi sa ato sa pamilya ni Mayor Mike Rama. Pero sa una doon na nagkaabot ni Mayor Mike Rama og si Claire Rama ang kaning konsehal sa Cebu City. Nag-abot ni sila George Rama na nahimong kapitan sa Basak San Nicolas. So ang mga Rama doon na sa ilang kaugalingong dinastiya sa una. Dili sama kadako sa mga Garcia karon. Ang vice mayor sa Cebu City, si Raymond Alvin Garcia, daghan kay mga Garcia nga mahimong managan, pero in fairness nila, why nanagan sa mga igsuon ni Raymond, sa mga igagaw ni Raymond, naa sila sa ilang pribado nga mga negosyo. Sila ang kontrolar sa Sunstar, sila ang kontrolar sa ubang mga negosyo din sa ato. Murag way laing sakop sa pamilya ni kanhi Mayor Alvin Garcia, gawas sa iyang anak na si Raymond, na niapil sa politika. Pero wa pa ta kahibaw kung sa ilang mga plano sa umaabot ng mga eleksyon. Pero kung daghan kay mga Garcia sa probinsya, daghan sa kay mga Garcia sa syudad na mahimong mudagan. Ang mga anak di ay ni kanhi Transportation Secretary Sani Garcia ni aman sa Cebu City. So mahimo ra gid na mo appeal sa sila kung gikinahanglan ang pagpalambo sa dinastiya sa mga Garcia dinhi sa Cebu City. Mayor sa Mandaue, si Jonas Cortez, dunay iyang kaugalingong dinastiya. So wa pa tumamatay ang iyang maguwang, si June Cortez, konsehal sa Mandaue City. Ilang laing igsuon si Ariston Cortez, gipadagan nila pagka-kongresista, walang kadaog. Karon I think pagkamatay ni June Cortez, napuli ang iyang anak na sakop sa Mandaue City Council. So ang mga Cortez guilty og pagtukod og politika ng dinastiya. Di sa makalapad, di sa makadaghan ang mga Cortez nga gustong managan, ningali dili sa kaayo daghan ang mga Cortez nga interesado sa paghupot o mga politika ng pwesto. Ang vice mayor nga si Glenn Bersede, mura og wa ko kadungog. Glenn Bersede nga dunay mga paryente nga nanagan o politika ng mga pwesto. Maybe doon na siya paryente, dili yun niya direkta nga kadugo ang mga opisyal sa Barangay Banilad sa siyudad sa Mandaue. Kaya diha man ito Barangay Kapitan nga Bersede. Itong batanon nga Barangay Kapitan Bersede sa una. Iya man itong iyang pag-umangkon or igunsa to ni Vice Mayor Glenn Bersede. Pero dili kaayo halata, di pa klaro, di pa bantang ang politika ng dinastiya sa ni Bersede. Si Kongresista Ipap Owano mo isakop og politika ng dinastiya. Di ay higayon nga pila to ka Owano ang nagdungan og hupot og politika ng mga pwesto dinhi sa ato. Si iyang lolo, si Anhing Mayor Pidong Owano, nadungan sa iyang anak nga si Anhing Mayor o Kongresista Teddy Owano. Karon si Ipap Owano isip kongresista sa Lone District sa Mandaue, nadungan niya ang iyang igsuon na si Junkie Owano, na board member representing sa the Lone District of Mandaue City. Unya murag dunay laing Owano nga nakadaog pagkakonsehal sa siyudad sa Mandaue. So wa gid magnihit ang mga sakop sa politikanong dinastiya sa mga Owano sa ikatulo na ning henerasyon. Sa mga Owano nga padayong kung madayon mag-away si Ipap Owano og si Jonas Cortez pagkamayor sa eleksyon sa Mayo sa sunod tuig. Kana kung tinuod ang mga huhungihong nga nagpadaghanay na nila sila karon og mga aliado nga mga kapitan o nagpalabuanay na sa ilang mga organisasyon o mga makinarya sa nakalain nga mga barangay sa siyudad sa Mandaue. Tabuk tagtaytayan arita sa siyudad sa Lapu-Lapu, si Mayor Ahong Chan nagsugod na og tukod, nakabuylo na in fact og tukod og politika ng dinastiya. Si ay mayor, ang kongresista iyang asawa, ang barangay kapitan sa usas labing dakong barangay sa Lapu-Lapu sa Basak, iyang anak. Doon na pay laing gidungog-dungog nga paryente si Mayor Ahong, although niya ang kuna, barangay kapitan sa laing barangay sa Lapu-Lapu City. So si Mayor Ahong Chan wa mopakita o panagana, wa mopakitag pag-ukon-ukon sa pagtukod og iyang kaugalingong politika ng dinastiya. Nga pariha sa gihimo sa iyang gipulihan. Ang mga radasa, otro sa ito, na doon ay politika ng dinastiya. Nagdungan pagkupot og pwesto at one time or another, si Mayor Paz Radasa, si Kongresista June Radasa, ang iyang bana, si Kongresista Eileen Radasa, ilang anak, si Konsehal Harry Radasa, ilang pag-umangkon. Gambot,
kinsa pa laing mga radasa nga nakadagan o nakahupot og pwesto nga kadungan nila. Ang ako nahibaw-an ang kanhi mayor sa Daan Bantayan kadto si Itok Coro, igsuon to ni Mayor Paz Radasa. So i-extend ang ilang dinastiya ngadto sa Daan Bantayan, although wa masubli sa iyang pwesto si Itok Coro, si kanhi mayor Itok Coro sa Daan Bantayan. Ang vice mayor sa siyudad sa Lapu-Lapu, mga Sitoy, otro sa mga dunay politikanong dinastiya. Kana mga Sitoy naagi na magbase sa Cordoba pero nakasud na sila sa siyudad sa Lapu-Lapu. In fact, dunay plano si anhing Secretary Adi Sitoy nga mo sud sa siyudad sa Lapu-Lapu pero na ditaliwan naman sa laing kalibutan. Pero si anhing Secretary Adilio Sitoy, sa diyang siya pa'y mayor sa Cordoba, iyang anak si Arlie Sitoy na himong board member. Ang lain niyang anak na puli pagkamayor niya sa lungsod, si Arlie Sitoy na himong mayor sa Cordoba. Laing anak niya kadto si Mayor Teche Cho Sitoy na himong mayor sa Cordoba, although napulihan na karon ni Mayor Suwan diha sa Cordoba. Arita sa siyudad sa Talisay, otro nga politikanong dinastiya ang gitukod ni Mayor Samsam Gulyas. Although siya beneficiary, nakasunod naman na siya sa politikanong dinastiya, gitukod siyang lolo Eddie sa iyang apuhan na si kanhi kongresista Eduardo Gulyas. Karon ang visible kaayo nga mga Gulyas nagupot og pwesto ang magtiayon. Si Samsam Gulyas, mayor sa siyudad sa Talisay, iyang asawa si Ria Gulyas, kongresista sa unang distrito. Ang original unta nilang plano, si Ria modagan pagka-mayor sa Talisay, si Samsam modagan pagka-kongresista na mo'y kanhi pwesto niya. Pero sa dihang nitumaw nga dunay lig-on nga kontra pagka-mayor, si kanhi Vice Mayor Alan Bukaw, nag-switch sila. Wa may kontra si Ria sa pagka-kongresista, o wa may kontra si Samsam pagka-kongresista, si Ria mo yung padagan dito, siya mo'y ni dagan pagka-mayor sa Talisay, o iyang gipildi si kanhi Vice Mayor Alan Bukaw. Kay kung nadayon pa nga si Ria may gipadagan pagka-mayor, ang plataporma unta nilang kanhi Vice Mayor Alan Bukaw mao nga kanang taga-Talisay, mao'y pilion sa taga-Talisay, dili ang taga-gawas sa Talisay. Kini man taga-Talisay, wa man nagbaho nga parintis taga-Talisay si karon kongresista Ria Gulyas. Kaniadto sa dihang si kanhi kongresista Eddie Gulyas di nakadagan, naglibog silang kinsay padaganon kay di man gyud interesado. In fairness anang mga anak nilang kanhi kongresista Eddie Gulyas ug ni kanhi anhing kongresista Dudong Gulyas, wa gyud nay ambisyon managan silang Didi Gulyas o si Gigi Gulyas. Bisag unsa na silang pugos. Puto na pugos si Sir Dudong Gulyas pagdagan sa usa lang ka termino pagka kongresista sa unang distrito sa Subo. Sa mga kongresista, ari na mga kongresista, si Edo Rama, o kana di ay nakalimot ko mention ganina, parinti ng Mayor Mike Rama, so kabahin sa politikan ng dinastiya sa mga Rama. Na si Edo Rama sa South District pagka-kongresista. Sa North District, si Kongresista QT Del Mar, produkto, bunga sa dili man na matawag nga politikan ng dinastiya, kaya manugwa man to'y laing parinti. Si anhing Kongresista Raul Del Mar, pero si QT mo ay nakasunod sa lingkuranan siyang amahan sa pagka-kongresista sa North District sa Cebu City. Technically, dili siya matawag nga dinastiya, kaya huwag sila magdungan o pwesto. Although kadto si anhing kongresista Raul Del Mar, sa panahon nga na-expire iyang term, nagpuli-puli lang og pagpapili-puli niya si QT Del Mar og lain niyang anak kadto si Rani Del Mar, si nga doktor katwa naron sa Estados Unidos ug ambot nganong wa na mahibalik dinhi sa ato sa Subo. Sa probinsya, unahon ang first district, of course, si Ria Gulyas. Sa second district, ang mga Galyos. Pasaylua, di kayo ko familiar sa mga Galyos. Third district, si Pablo Jan Garcia, ato na naisgutan. Ang fourth district, mga Salimbangon. Technically, doon na dinastiya ang mga Salimbangon kay nadungan karon ang kongresista sa fourth district Salimbangon o usa sa mga mayor sa fourth district Salimbangon sab. So mo pay pagsugod sa mga Salimbangon, although namatay mangod si Benhur Salimbangon nga mo original nga nagtukod anang mga dinastiyas, mga nagsugod sa politika diya sa 4th district para sa mga Salimbangon. Isuway og dagan iyang igsuon sa Marikita Salimbangon yung pagkamayor sa Bugo, wa kadaog. Kay napildi sa laing dinastiya diya sa Bugo ang mga Martinez. Kaniadto suwa pa sa Salimbangon, bata-bata ra ni silang tanan ni Martinez, kanang mga luot diha sa
daan batayan, mga bata-bata ra ng Martinez, mga salimbangon, sa dihang ni alsa sila batok sa mga Martinez kay gigastuhan na sa mga Garcia, gidasig na sa mga politika ng kaatbang sa mga Martinez, wa na sad kabawi ang mga Martinez. Pero hangtod karon nagpadayon ang dinastiya sa mga Martinez diya sa siyudad sa Bugo, ang mayor o vice-mayor mga Martinez. Sa sa 5th district napildi na ang mga Durano. Gikontrolar ng mga Durano for the longest time ang 5th district, pero tungod ni Duke Frasco, wa na. Dili na Durano ang kongresista sa 5th district. Og in fact sa 5th district karon murag ang gikontrolan lang sa mga Durano mao na lang ang siyudad sa Danao. Ang mayor o vice-mayor mao na lay kabilin sa politika ng dinastiya sa mga Durano nga nahulga na pag-ayo diha sa siyudad sa Danao. Dunay laing Durano diha si Munian Durano pero tuan na mo dapig ni Gobernador Gwendolyn Garcia. So na-isolated na ang mga Durano diha sa siyudad sa Danao. Nidagan pagka-gobernador si kanhi Tourism Secretary Ace Durano sa niaging eleksyon, layo kay siya biya ni Gobernador Gwendolyn Garcia. So wa na ikita ang mga makinarya sa mga Durano diha sa ikalimang distrito. Na ironic kaayo kay ang mga Durano pariente supposedly sa mga Duterte. Pariente ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So kung doon na pa'y dinastiya ang mga Durano o mga Duterte, wa tayo sukol sa mga Durano diha sa 5th district. Pero tungod sa karaan nga kasaysayan, kay ang mga Duterte di ay kuno murag gipalaya sa mga Durano diha sa Danao, mao tong dito in town sila napadpad sa Davao, mao na gibawsan sila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gawas nga wa sila tabangi giduot ang mga Durano diha sa 5th district. Ug mao tong Danao na lang, mao ilang nadagan sa nangaging mga eleksyon. Sa ikaunom, wa naman tayo napabatay 6th district, si Lagun, Daphne Lagun. Nagtukod na sab si Daphne Lagun. Although dili siya nagtukod ang iyang bana nga si Kongresista Sunny Lagun, may nagtukod og dinastiya. Si Sunny Lagun, Kongresista sa Ako Bisaya Party List, si Daphne Lagun, Kongresista sa 6th District. Murag duha nila ka anak, konsehal. Naiusan nila ka anak, konsehal sa Cordova, lain lang anak, konsehal Tuburan sa Kasadpang Subo. So, ang mga Lagun, gidudahan nga mudagan pagkamayor si Sunny Lagun dias Lapu-Lapu or pagka-vice mayor unsa iyang plano. Gikatong ilugo nila ang konsolasyon gikan sa mga aligado. Nagsugod na ang politika ng dinastiya sa mga Lagun dinhi sa Subo. Ang kinsa may kongresista karon sa Lone District sa Lapu-Lapu Sib. Si ko asawa ni Mayor Ahong Chan. So, nahuman na ta sa mga kongresista. No, ang napatay 7th District, ang mga Calderon. Ang mga Calderon, nahibilin na ni sila sa kay mga parenti man sa mga Durano. Durano man na ang inahan nilang Peter Calderon o iyang mga igsuon. Pero ang dinastiya na lang sa mga Calderon karon murag duha na lang kay di naman sila aliado gani sa mga Durano diri sa Danao. Mga aliado naman na sila ni Gobernador Gwendolyn Garcia. So ang mayor na lang sa Sambuan ang igsuon ni Kongresista Peter Calderon. So doon na pa'y gamayng semblance sa amot si Raymond Calderon board member ba or unsay posisyon diya sa Sambuan, pero managsuon na sila. Peter Calderon kongresista, si Raymond Calderon kanhi mayor sa Sambuan, karon kanhi board member sa 7th district o karon si Tito Calderon, si Dr. Tito Calderon mo'y mayor sa Sambuan. Pipila lang ni sa akong mga nahinumduman din sa ato sa Subo nga mga politikanong dinastiya. Sa karaan ng mga politikanong dinastiya din sa ato, ang mga Martinez, naisgutan naman nato ang mga Martinez karon, pero kaniadto sa height sa political power sa mga Martinez, why makapiri nila, why makalupig nila. In fact, usa siya sa mga factors nganong nagobernador to si Anhing Tingting de la Serna. Wa gyud mag-expect ato nga mapildi ni Tingting de la Serna si Annette Osmeña, ang asawa ni anhing Gobernador Lito Osmeña, pero tungod sa backing sa Big Four, upat man ni sila nga mga pagkiitang mga politiko sa probinsya sa Subo, Martinez, Durano, o Abines. And of course, si Tingting de la Serna na mao nagrepresentar sa siyudad sa Mandaue, usa sa labing dakong siyudad sa probinsya sa Subo in terms of voting population. Sa height sa mga Martinez, why makalupig nila? Katong mga Martinez perting isuga ni sukol tos diktadurang Marcos. Gidungog ganito si Anhing Mayor Juni Martinez nagbuntar og machine gun diha sa atop sa munisipyo karon City Hall sa Bugo aron pag
hagit sa mga Durano kay mga Durano makimarcos man si Martinez supak sa mga Marcos nya silingan namang Danao ug Ambugo dili kayo dool pero gihagit niya ug wa gyud mo sukol ang mga wa gyud mangahas pagsuong dito sa Bugo tungod sa kahawd sa mga Martinez. Pero ang mga Martinez sa Godona may gisandigan. Ang mga Martinez paryente sa mga Espinosa sa Masbate. Kaya ang inahan ni Johnny Martinez Espinosa man. So kadtong mga paghawd sa mga Espinosa sa Masbate, dungan sab sa papanghawd sa mga Martinez, away makapildi nila. Kaya gipasangila man ang ilang mga guns magtabok-tabok lang sa Bugo o sa Masbate. Way makapiri. Pero karon ang mga Espinosa wa na. Wa na igdungog diha sa Masbate ang mga ko. Mao na sa bag-ong hawd diha sa politika sa Masbate sa pagkakaron. Laing karaan nga politikang dinastiya dinis ato ang mga Abines. Sa height sab sa dinastiyas mga Abines, wa say makapildi sa mga Abines. Gipanguluhan ni anhing kongresista Crisologo Sol Abines. Iyang mga anak mayor sa Santander o sa Sambuan, iyang igsuon mayor sa Oslob. Nagsugod tug katumpag ang mga Abines sa dihang nag-away sila. Nag-unay ang nagsuon. Si Regino Abines katong mayor sa Oslob nag-away og si Sol Abines. Unya ilang vice gobernador si J.R. Abines nahimo tong vice gobernador. So ngilngig kay itong mga Abines sa ilang panahon pero natumba si Sol Abines ni Sim Quintanar wa na gyud makabangon ang mga Abines. Human napulihan ni Sim Quintanar sa pagkakongresista sa ikaduhang distrito sa probinsya sa Subo. I'm sure kamo doon na mo'y mas daghan nga mga kasayuran mahitungod sa politika ng mga dinastiya dinis ato sa Subo. Ipuno lang palihog diya sa atong comment box. Ug pagkapinin na lang sab ninyo og asoy, maayo ba ang mga accomplishment sa mga dinastiya o daghan sa silang mga iskandalo o nisamot ka ut-ut ang ilang mga lungsod, ang ilang mga syudad, ilang mga distritong girepresentahan sa mga politikanhong dinastiya. Karon arita sa national nga mga politikanhong dinastiya, kanang tanan karong nagtungkaw sa gahong pulos na mga dinastiya. Mga Marcos, pila ka Marcos karon ang naa sa pwesto. Si Presidente Ferdinand Marcos Jr., iyang maguwang Senador Aimee Marcos, iyang anak kongresista Sandro Marcos, kikatahong mudagan pagkakongresistas Negros or sa Negros Oriental si Lisa Araneta Marcos, kikatahong mudagan pagkakongresista sa Mindanao ang laing anak ni Presidente Marcos. Ang mga anak ni Aimee mao'y mga haw dito sa local posisyon sa Ilocos Norte o sa Ilocos Sur. Natumba na nila ang mga Pariñas, daghana sa mga Marcos. Kanang mga Romualdez, ilas na mga parentes. So extension na sa ilang politikanong dinastiya ang mga Romualdez. Nagipanguluhan ni House Speaker Martin Romualdez nga gusto sang muhupot o mas dako pang pwesto, either mag-senador sa 2025 or mag-presidente sa 2028. So, apila. Vice Presidente Sara Duterte Carpio, kang grabiha ining ilang politikanong dinastiya. Siya, Vice Presidente, iyang maguwang kongresista Pulong Duterte, kongresista sa Davao City 1st District. Ilang manghod si Sebastian Duterte, mao'y mayor sa siyudad sa Davao. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, gikatong mudagan pagbalik pagka-senador. Unsa na lang mahuna-huna as mga Duterte kay hawd man kay sila diha sa siyudad sa Davao. So pertingilingiga sa politikanong dinastiya sa mga Duterte. Kung wa pa na sila mahuman, si Pulong gikatong mudagan na sa pagka-senador sa 2025 kana kun dili mga priso si kanhi Presidente Duterte o si Vice Presidente Sara Duterte Carpio sa International Criminal Court. Mga senador hapit tanan mga sakop sa politikanong dinastiya, JV Ejercito o si Jinggoy Estrada, doon na sa mga parinte dito sa San Juan. Amot karon napildi naman tingali sila sa San Juan kay mga Zamora naman sab mo'y nagda sa San Juan, pero grabe ng ilang politikang dinastiya, nagsugod na silang amahan na si kanhi Presidente Joseph Estrada. Ang mga Villar, grabiha, duha ka Senador Villar, si si Mark Villar ug yang inahan si Cynthia Villar, dunay kongresista Villar ug doon na pagyoy cabinet member nga Villar. So, kay bawo na tagod sa ituyo, anang mga Villar nga naay pwestos gobyerno, kana mao ang pagpanalipod ug pag-promote sa ilang mga negosyo. Dahil ginapapiri ang mga Villar. Wa na ikugay ang ilang paggamit sa ilang mga pwestos gobyerno pagpanalipod sa ilang mga negosyo. Ang mga Binay natumbag jutay pero ni-survive. Si Senador Nancy Binay, ang iyang manghod si Abigail Binay, mao'y mayor sa Makati. Matapos naman kunong termino ni Mayor
Abigail Binay, udagan siya pagkamayor sa Taguig, iyang kontrahan ang mga Cayetano, unya iyang ibilin iyang bana nga mo'y mayor sa Makati, although nang ambisyon sa ang iyang amot makadagan pa ba to si Junjun Binay, katong anak ni o iyang ilang isuod, anak ni kanhi Vice Presidente Jejomar Binay. Nang absulto silang Binay sa ilang mga kaso pero wa na gid sila kabalik sa politika, plus I think naapsa na sila sa ilang pangidaron. Ang mga Cayetano, bangga sila sa mga Binay kung madayon nga mga Binay, mga bisyon diha sa Taguig, kay nag-ilugay mo na sila anang private property diha sa Bonifacio Global City o sa uban nga mga bahin sa ilang teritoryo. Managsuong Cayetano, Alan Peter o Pia Cayetano nagpabilin. Ang ilang laing igsuon si Lino Cayetano, ni Bia siyang pagkadirektor sa pelikula, nagmayor sa Taguig. Ang asawa ni Alan Peter Cayetano, murag kongresista sa Taguig. So, ngilngig ang politikan ng dinastiya sa mga Cayetano. Wasan na ikugay. Si Subiri, si Mig Subiri, ang iyang amahan, amot kongresista pa ba, ug uban ng mga parente hawod kay Bukidnon, ang mga Subiri. Si Coco Pimentel, matawag sa mga sakop sa politika ng dinastiya kay tungod siyang amahan nga si Nene Pimentel, ug doon sa sila mga parente nga dunay lokal nga mga pwesto diha sa Misamis Oriental ug kasilinganan nga mga probinsya. May mapili. Hapit tanan nga mga Bong Revilla, sus, ang mga anak ni Bong Revilla, pila ka pwesto dito sa Cavite. Ang iyang asawa si Lani Mercado, kongresista. Ralph Recto, nibiya na pagkasenador, pero si Vilma Santos, mudagan sa niyaging eleksyon, pero posible nga mudagan pagka-gobernador sa Batangas, ang dinastiyas mga Recto buhi diya sa Batangas. So pasayloan, di ko kahinumdum sa tanan nga mga politikanong dinastiya, pero hapit tanan nga mga senador o kongresista, mga sakop sa politikanong dinastiya. Mayoriya, kinabag-an nila mga sakop sa politikanong mga dinastiya. Ang uban mas daghan kaysa uban. Muraog, ang uban maikog, ang uban way ikugay. Ang ilang pagtukod sa ilang politikanong mga dinastiya. So karong hapuna sa atong pagbutang o bangangan, pagbutang mga dagway sa politikanong mga dinastiya, unsay inyong tanaw? Kung saan na ito pagbungkag ang politika ng mga dinastiya, kung di gyud mo pasar ang Kongreso og enabling law aron mapatuman kining constitutional provision nga nagdili sa politika ng mga dinastiya. Kung sa may atong mahimo, na sila may nagkontrolar sa politika ng makinarya, sila may nagsipong karon sa tanang kwarta, kung sa may daganan sa mga tarong ng mga politiko nga mangahas pakig-atbang sa mga politika ng dinastiya, na wa man sila daganan kung kwartahay lang gihapon, kung bagbaha lang gyapon ang vote buying sa mosunod nga mga piniliay. Palihog, magtinabangay ta. Kay kung mag-agad lang tas taas, kanusa mapasar ang enabling law, wa gyud tay mahimo. Maybe makalusad ang kampanya unsa pag-pressure ang mga senador o ang mga kongresista to finally pass an enabling law ining provision sa 1987 Constitution nga nagdili sa mga politikanong dinastiya. Or ang mas maayong alternatibo, pagkakita tagpaagi, unsaon pagpildi ang politika ng mga dinastiya sa nagkalilain nga mga barangay, mga lungsod, mga syudad, mga distrito, o mga probinsya, o sa tibok nasod. Murag gihimo lang nila karong playground. Murag sila rin magbuot, kinsay mudagan, kinsay di mudagan, kinsay magpapili, kinsay di magpapili, unsang pwestuha ang ilang ganahan, unsang pwestuha ang ilang ilugan. Pero usas sa mga patterns nga ako nakitaan, ang atong labing dakong daganan sa mga politikahong dinastiya nga mag-unay sila. Kaya kasagaran sa mga politikahong dinastiya nga natumba tungod sa panag-unay. Usa din na taligaman nato nga politikahong dinastiya ang mga Aquino. Dinastiya sad ni ang mga Aquino. Although dili sama kagarapal sa mga Marcos, pero sa dihang presidente si Cory Aquino, nahimong senador si Butch Aquino. Technically kato politikanong dinastiya to. Sa diyang presidente si Noynoy Aquino na senador si Bambam Aquino, yang igagaw. Si Butch Aquino, bayaw ni Cory Aquino. Pero outside ining maong mga Aquino diri sa national front, wa ta kadungog nga doon na pay mga Aquino nga budagan. Si Bambam Aquino, gikataho nga, nung dilis Bambam, si Bam Aquino, gikataho nga budagan, balik pagka-senador sa 2025. Nagpakita naman sa mga sinulog o sa mga dinagyang festivals
si Chris Aquino anugon. Kadto sa Chris Aquino gihulagway na siya nga may female noy-noy. Sus maka-imagine kang Chris Aquino mga kampanya kung tarong pa balang unta na si Chris. Sa unsa unta pwesto dagan ng Chris Aquino kuyaw iya makuha. Pero itulibagbag sa showbiz ug karon intaw na sakit si Chris Aquino og lisod ang iya kahimtang siyang panglawas. So murag ang politika mo nas katapusan sa mga priorities ni Chris Aquino sa pagkakaron. Plus ang magisuon ni Noynoy nga pulos babae gawas ni Chris wa sa gyud ambisyon sa politika. So di sad gyud kapasangilan ang mga Aquino nga nagtinguha og politikanong dinastiya. Si Ninoy Aquino atol sa iyang panahon ambot do na ba siya mga parente nga nidagan sab sa nakalilain nga mga pwesto. Ang mga Osmeña nahimo sang dinastiya atong nataligaman ang mga Osmeña. There was a time nga sus kang ngilngig sa mga Osmeña. Lito Osmeña gobernador, Tami Osmeña mayor sa Cebu City, Serge Osmeña senador, Sani Osmeña senador. Upat ka mga Osmeña nagkontrolar sa kinadak-ang probinsya, kinadatuan nga probinsya, usas kinadak-an nga syudad sa tibuok Pilipinas ug duha ka importante nga mga pwesto sa Senado. Mga sakop sila sa politikanong dinastiya sa mga Osmeña. Pero dunay nakasugilo nako kuno ako kalimot si anhing Secretary Adi Sitoy. Sa buhi pa no si Sir Hing, di gyud gusto si Sir Hing na dunay laing Osmeña nga modagan. Gusto si Sir Hing samtang aktibo pa siya sa politika, siya rin modagan. Way laing Osmeña nga modagan. Pariha sa prinsipyo sa mga Robredo. Ug hantod karon napatuman na ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo kasi dihang siya pay kongresista ug siya pay Vice Presidente wagi siya mosugot nga dunay sigihan ig bunlot silang AICA kining ilang kamagwangan nga padaganon hinugno unta kay sa AICA nga modagan pero wagi mosugot si Leni Robredo di siya gusto na dunay laing Robredo nga mo hupot og pwesto kay mao nay prinsipyo ni anhing Jesse Robredo motong sa buhi pa Jesse Robredo wagi modagan si Leni Robredo diha na siya modagan pagka kongresista og nidaog sa dihang namatay in town si Jesse Robredo pagkahagsa siya ng eroplano sa Masbate. So mao sa kuno toy prinsipyo, mao sa kuno toy tuyo atong Sir Hing Osmeña. So kada meeting ko no moingon Sir Hing, why laing sakop sa akong pamilya nga modagan. Ayaw ninyo butang sungay ng akong mga pariente, kana akong mga anak, kana akong mga pag-umangkon dili na sila modagan. Ako'y magbuot. Ako ray Osmeña nga maghupot og government position. Mao gyud kuno toy posisyon ni Sir Hing Osmeña. So si Sani Osmeña, batan-on pa kay si Sani Osmeña, gusto man siya nga magkonsehal sa Cebu City. Hindi man siya matampalungan mo siya si Antio kung mamugo siya pagdagan pagkakonsehal. So ang gibuhat ni Sani Osmeña, marukoy ito Sani Osmeña, si anhing Sani Osmeña sa politika, nakigsabot siya sa mga leader ni Sir Hing, mangita tagpaagi nga mapugo si Sir Hing pagpadagan ako konsehal. Amo tuga, mautong higayon na nga ang mga youth pantelito po Sir Hing, matod ni Secretary Sitoy, naghimo-himo silang mga petisyon, nagsuat-suat silang petisyon, pagtuboy ni Sani Osmeña sa pagka-konsehal. Na of course, nakasabot si Sir Hing sa ilang maniobra, parting sukuan ni Sir Hing, pero nakalusot yun si Sani Osmeña na nakonsehal yun. Si Sani Osmeña sa Cebu City tungod atong ilang maniobra. Pero kung si Sir Hing kuno'y pabuton, wa gyud lain Osmeña unta nga magkupot og pwesto. Nakaron, tiguang na si Tami Osmeña, masakito na si Serge Osmeña, patay na si Lito Osmeña, patay na si Sani Osmeña. Murag ang di namudagan si Margot Osmeña, way ambitious politika si Miguel Osmeña. Ang Osmeña na lang na nahibilin karon diha sa Cebu City, I think si Junjun Osmeña, ang anak ni Renato Osmeña, ang kanhi Vice Mayor nato sa Cebu City. Nga dili aliado ni kanhi Mayor Tami Osmeña, mas aliado pa siya ni incumbent Cebu City Mayor Mike Rama. I'm sure daghan pa kay ko mga ngan nga wa mahisguti, kamo na lang palihog ang tapak sa kakuwang sa itong mga gipag-isgutan. Ang ako rin tuyo karong hapon, o paghatag o mga ngan, paghatag ninyong ideyan si Dagway sa politikanhong dinastiya. Na hopefully, mas maka-inganyo na to, mas makapakumbinser na to, mas makapaapura na to to do something. Kung saan pagbungkag kining politikanhong mga dinastiya na mo'y napamatudan na usas mga higot, usas mga gapos, usas sa mga puwersa nga nakabira pa ubos sa atong nasudnong ekonomiya, sa atong nasudnong kalambuan. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa magpasalamat sa padayon ninyo nga pagsunod, pagsubay ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom.
Daghang salamat, CB Girl.